Mabungahong kagabion mga igsoon. Nisiga na gyud, blackout ganina, burnout ha. Buntag, and of course afternoon, munang wata ka live mga igsoon. So karon nakahigayon na tayo igsoon, mag-live na ta. Ako sang i-share sa kuang personal account. Kamu sa daigsoon, let's share. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo para siyang kaymayaan. Viewers this time, 58. Sige, mention na mga igsoon yung mga friends and loved ones in the comment section, and don't forget to type at followers at highlight, and at everyone nakita na ko nga nag-type ng uban para yun ta kay ako sa dream mo share ko. Uno, 87 viewers. So done sharing mga igsoon. Kumusta mo rin mga igsoon? Kumusta? Okay? Sa makanunay ako nag-ampo igsoon o nagdeklarar pinagi sa ngalan ni Jesus nga kamong tanan diha, no? Those who are watching this time, namo sa mayong kahimtang, mayong panglawas, gitagbo sa Ginoo ang panginahanglan, labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Amen? Praise God. So this time we have 91 viewers and counting. Ang uban wala pa makabantay. Shout out Pastor watching from Noknokan, Talibon. Brother Joseph Mil Dungog Amit. Okay. Maayong gabi, Pastor. Pugstanan from Malin Sol in Cubs. Shout out Sister Jobelyn Felix. Kung ano naghilak man na. Praying for you, sister. Again, pasensya na ganina mga igsoon kay wata ka live. Ganinang buntag, burn out Rickson, no? Until afternoon, yung siga siya mga around 4 p.m. So, wala ta ka live sa morning and afternoon. Karon na ta ka live, no? So praise God for another blessed opportunity ngayang gihatag nato igsoon. Amen. So again, akong gipasalamatan una sa tanan, no? Gi-shout out ang tanang mga subscribers nato. Thank you kayo, no? Ato ang mga followers, atong mga new followers, welcome kay mo diri mga igsoon. Ato aning tanan. Amen. And na po yung mga star senders, thank you kayo. Amo ko na ngayon ninyo, pero nihatag mo, thank you kayo, no? Pray, radyo na akong kabalo na mo na. Sa mga avid viewers, salamat sa kanunayng suporta. Kanang pag-view ninyo, nagka-support na mo, no? And praise God, igsoon, kaya na ako nakita na po mga dagang testimony sa kabag-uhan sa kinabuhi. So, kad naabot sila ni nga page na yung mga nag-message na ko. Ang uban, ako matong gi-screenshot o niya akong edit ang akong pin post sa James M. Dumanon. No? So ako ang personal account igsoon is James
him dumanon. Di man jud ko magtago-tago, no? Isulti gyud na akong tinuod nga abi pa lang, wanda no. Nagsulti gud tinuod, no? And naay nakapinpost diya sa mga pipila lang ka mga testimonies igsoon sa mga gihimo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Samtang naa sila ni nga page, naminaw sila sa atong live. Amen. Shout out sa akong asawa nga naghugas og plato samtang nagtan-aw sa live nimo, Pastor James, from Brother Jerlito Hunyo. Shout out, ma'am. Asawa ni Brother Jerlito Hunyo nga naghugas daw plato but at the same time nagtan-aw sa tong live karon. Ma'am, sister, salamat kay Segayo, no? I know nga dili lang tanan daghan nga on duty this time pero at the same time, nagtanaw sila. Kaya mag-message na ko nga na, no? Shout out, sabi shout out from Kuwait, Angelica Luwayon. Salamat karon na jud. Sa maning karon na jud. Ko lantaw kay ako headset daot-daot na karon diop na ko makatanaw jud ko. Praise God, Sister Angelica Luwayon. God bless. Amping sa Kuwait, sister, naagin mo sa akong personal prayer. Mga OFW. Okay? Brother Jerby Almario, shout out ko sa Bilang-Bilangan Island, Pastor. Ako da itong naghilot nimo. Kuan man to nga nimo, Brad? Jerson, di ba? Ikaw na, Brad. Salamat kay Brad. Mayo kay kamuhilot ba? Okay. Shout out na ko si Brother Jerby Almario from Bilang-Bilangan Island. Okay, salamat day kayo, Brad, sa imong paghilot na ko, no? So, mao ni siya, naghilot na ko igsoon sa diyang speaker ko sa youth camp dito sa Pitogo Islands. O, grabe mo hilot ba? Basta, kondisyon dyan ka, no? Salamat, Brad. God bless. Nakas akong prayer, di ba? Sa imong ingon ako nga nakay gipa-pray. Nakas akong prayer. Okay? Alright. Jai Horteliano in Edicto. Hi, maying gabi, Pastor, watching from Nay Kalamansig lab, Sultan Kudarat. Kalamansig, Sultan Kudarat. Okay. Nyara, dati picturean mo yun. Paul John Labis. Ngani ko igsoon. Huwag mo kilingaw kayo. Mag-ampo naman ko ako. Ampo. Paul John Labis Abulan. Okay. Good evening, brother. I-appeal ko sa mong. Sure. Ako nakang picturean igsoon. So this time we have 185 viewers. Okay, panti ta og pasensya na mo og dili mo na kumakitaan perti na pud mong daghan na kayo diha nga nag-message. Okay? So ibalik-balik daw igsoon. Basin matsambahan ba, no? Watching from Bahrain, Kuware M Chilokoshi. Maayong hapon. Okay, hapon sa Bahrain. Hi po, Pastor, naka-view ko karon. Lopez Haina, God bless you. Faith Jen Fail Sumailo Adiong. Anyway, akong gi-shout out ang tanang mga manaman to, no, mga subscribers atong mga atong mga avid followers and star senders na may mag-send go dag stars atong mga short videos ba, mga reels na to, mga rhyme na to ba, maumsan na tong hiyas. And my son is here. Dali nga pag-o siya naligo. Ayaw giko na ko ni ayaw ko sa muka. Lili lang rin. Bago siya ligo. Ay, sabi, huwag mo kayo napay. Dawi, man. Napuhay na yung mukha na ugma na lang. Ako rin bahala ni. Okay? This time, akong gi-shout out ang tanang mga inmates sa lanlaing prisuhan. Ganina, of course, dito na po ko sa inmates, Ikso, no? Ganahan, magkumao man akong paborito, mga piniriso. Dito ko kay, of course, kabalo na mo, mausan na akong linya, Ikso, no? Wala man tay offering makuha diyan nila, pero ang pulong sa paglaom nga kanunay maidalit na to sa mga nasa sitwasyon nga daw wala na sila ipaglaom dako na kay nagkahimoan Ikson. So, akong shout out akong Brad karon nga naa sa Clarin Police Station nga napriso. Brad, nagtanaw karon kabalo nakakinsa ka. Gianha di ka ganina. Okay? So, shout out nako ang mga inmates bahay ni Kuya. Okay? Brad Aris, shout out Brad Aris, no? Okay? Bahay ni Kuya, shout out si Brad Range. Naana daw siya sa Kalunasan. If I'm not mistaken, yes. Cebu City Jail, no? Magkita agad miya na pohon kay pwede naman ko makasulo dito, pohon-pohon niya. Busy lagi, no? Pero
mabot na dyan ng time kay anytime makasugod ko dito. Kay kompleto na ko og requirements. Okay? Shout out 121 viewers. Again, shout out na mga Piniriso inmates, no? Sa Toledo City Jail, Talisay City Jail, Cebu City Jail, Cebu City Jail Christian Fellowship. Okay? And mga brad ako na nga sulod, no? Long live kanunay brad. Uban sa grasya sa Ginoo bantita, no? Kunya, kupot lang sa Ginoo. Ayaw mo pagkawag, ayaw mo pagkawaog, paglaog. Sakto ba ko? Kaya nga naman, samtang na kinabuhi mga brad, na dyan ay paglaom sa Ginoo. No? Bis ang selda, dili nababag ng plano sa Ginoo, dili malahos. Ang plano sa Ginoo, mulusot o mulusot yun na diya sa selda o matuma na sa saktong panahon. Kupot lang. Amen. Salig o i-level up inyong faith ni Lord. There's always a rainbow after the rain, mga igsoon. Taliwala sa mga unos na ipanalangin mo banos. Okay? And shout out ng tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard. Asa man sila, asa mo karon na-assign, labi na nag-duty sa panggabi. Shout out tanang mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines and tanang mga Piniriso. Tanang mga police. Of course, Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barracks, shout out. Ug tanan nga mga amigo na akong kapulisan diri sa Bohol in different station, no? Mga classmate na ko during my criminology days. Og tanan nga akong mga amigo nga mga hepe, Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milumida. Og sa akong kachat ganina nga duol sa akong dughan, Police Captain Albert Sator from SEA sa Skiptron in Arms, kumbrad na ko na. Of course, Police Captain Jasper Reyes nga nanawag na ko ganina. Shout out kung naay mo abot anino Antiquera. I'll be there. Okay, naay seminar or drug symposium yung ako speaker. Tawagan ko sa Hitwig ganina igsoon nga akong classmate. Si Police Captain Jasper Reyes nga na-assign sa Antiquera Police Station. Gitawagan ko niya nga okay ra ba daw ko mauni. I guess May 22, okay? Sumurag mga iski ang ako ang kuana na audience or students, okay? So akong shout out sa Police Captain Jasper Reyes, shout out sa nako akong amigo si Police Captain by Onyot Introliso ug akong katawag ganina na nagistorya mi pero naputol kay na sila conference. Police Captain Sir Renan Romulo. Of course, ang sa Talibon Police Station, ako ang Brad Arms Police Captain Sir Milioria. Okay? Abante ta. Napaday. Akong gi-shout out ang tanang mga OFW in different countries, in different places around the world. Shout out sa tanang mga seaman. And of course, sa katong naka-permanent resident na, no? So, akong shout out karon kung nagtanaw ka man karon sister nga taga Duero. Thank you so much for visiting us last Sunday, yesterday. Here, layo kayo. Pastor, taga diri day ka sa Bohol. Asa man ang church? Yes, sister, taga Clarin, Bohol. Tangaran, Clarin, Bohol. Okay? So, welcome kayo. Bisita mo diri. Just yesterday, na ining bisita na to diri sa church. Diri ning simba. Unya nakurat ko kay layo kayo. No? Sa Duero, somewhere in Duero. No? Nagsakinan mo to sila. Salamat ka, sister, no? Nagtanaw karon kabalo ka. Okay? So, okay na. Mga brad na ko, Skiptron International. Okay, Isaac and sa to na Bohol Skiptron in Cebu. Naadi ako mga brad ya, makailan ako. Shout out ako sila Brad Brian Postanes. Kasi chat mi ganina og si Brad Lord Leo Aventurado nag-chat gyapon mi ganina kay na ako importante ba. Good evening Pastor James from Jocelyn Apole. Okay? So let's pray. Igsoon. Pwede na ito mag-pray. Shout out 204 viewers this time. Anyway, ako na yung shout out ang 125,000 followers. Praise God. Akong gidayag ang ginawan tanan igsoon. Himaya sa Ginoo. For the glory of God, no? Again, shout out 125,000 followers. So, wa ko mag-expect anig soon nga moabot tag ingani kadaghang followers kay ako I just made ani nga page, naghimo kog page igsoon and kay akong purpose is gusto lang ako i-share ang pulong sa Ginoo.
Nya labi na ako hilig ko rhyme bitaw. Antod naghimo og mga short videos rhyme antod nag-live ko. Gi-impress po ni Lord ba niya. Ako nakita nga nindot man og impact daghang kinabuhi nga gibag-os Ginoo. Naghimo ko ni Lord nga instrumento kay dili man pwede ako may makaluwas nila. No, I'm just God's instrument unya. Ning response lang ko sa tawag sa Ginoo unya tungod sa akong kalipay bitaw ako na ning balik-balik ninyo. Tungod sa akong kalipay nga gibag-o ko sa Ginoo from drug addiction. Himo na kong gitawag og na-addict na karon sa iyang presensya. Mao na nga mingbalos lang ko ba. Niwa ko mag-expect nga naabot na tani. So 100, imagine 25,000 followers nga. In fact, igsoon ang kaning mga pangginoo karon lisod mo viral. Dali ra mo viral ang binuang binastos mga laway. Dali ra. Mga ang uban wala kay makatunan. Pero kaning word ni Lord gahi. But praise God kay uban ni sa hidihog sa Ginoo. Kay kung wala pang anointing ni Lord Dixon iyang gahom, dili sa tay ngani kay wa may impact. No, so akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. Again, shout out 125 viewers niya. Ako sa ning scroll kay akong brad ning message. Aw ning kuan. Para nimo ni Brad balikan di ka brada. Tara. Pintados. Akong shout out si Brad Joy. Brad karon pa jud abot sa balay. Shout out ni Auntie Mimi Roslinda nga naminaw karon. Okay? Shout out Auntie, shout out Auntie Mimi Roslinda nga naminaw karon. Paampo ko na siya Brad kay gusto siya muundang og inom. Sure. Picturean be. Basi nakalimot ka Brad, diba? Ingani ra imong pre-request sa una. Paampo ko Brad nga muundang na kog tagay inom o tanawa na bago karon. There's power in prayer. Meme Roslinda. Auntie mo. Okay, ako kang i-pray, Auntie. Okay. Brad, thank you kayo. Thank you kayo sa salamat sa Ginoo nga safety inyong biyahe. Okay. Kisa man Sister Dean Milan watching from Jeddah. Sister, okay. One of our subscriber. Okay. Sa mga tanan ako kung unsa ilhanan nga naka-subscribe sila kaning naka-green og heart like this. Pintados Ad Nilsor naka-green siya ang iyang right no? Ending sa ilang name and Dean Milan. Di ba naka-green sila? Shout out sister from Jeddah kay Shalom. Nung daghan na kayo mo, din apo ko kabasa no. Okay, so let's pray. Igsoon kay aron maining sayo kay atong birakan eh. Okay? Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Shout out din ako sa Chip Gulo. Chip, asa man karon? Naanda ka Cebu. Ako kabantay mo station ganina. Okay? So, tabangi ko pastor mabago akong nanay og tabako. Pati akong maghamanghod mo inom pod. Atong iampo na Brad. Sister. Elgin Marquez. May picturean kay aron may bawaan ang ilang pre-request og unsa gid ba? Okay. Tabako ra, gamay ra ng tabako. Unsa ba gid inom gamay ra ako gali shabu rugby. Tanan. Bye-bye. Tanan bag-o gali sa Ginoo. Gana gamay ra kay. Way malisod sa tong Ginoo. Thank you sister for sending your prayer requests. Sister Elgin Marquez. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, again, Lord God, we come into your presence with a humble heart this evening. Thank you so much for another great privilege that you have given to us, Lord God. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity. Salamat, Ginoo, nga taliwala sa kabisi, still imuming gidasig, Ginoo, nga mamalandong sa imong balaang pulong. Lord, dili tanan na ipanahon karon, nahigayon nga mamati sa imong pulong, but praise God, og bulahan kami kay naami chance karon nga maghisgot sa imong kamaayo, maghisgot sa imong balaang pulong, maghisgot sa mensahe sa paglaom, maghisgot Ginoo sa imong kamilagroso, maghisgot sa imong gugmang way paglubad og imong kaluoy Ginoo. Salamat kay Lord God as we proceed. Unas tanan limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Search our hearts, Lord. Kung naman kay makitaan, makaplagan nga mga butang nga mahinungdan nga dili makapenetrate ang imong pulong. Pasaylo ami Ginoo. Himo aming angayan, deserving to listen to your word this evening, Lord God. And tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, open for correction, and of course, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. And tagay usab kami kaalam nga langit ng Ginoo, among masabtan, among matugkad Ginoo ang imuhang mensahe, imong pulong karong kagabion. And we pray peace of mind right now, Lord. Walay distraction. Kung dili ikaw lamang ma-focus ug ma-sentro, Lord God.
And of course, ikaw lamang gyud among isa karon Ginoo. Walay laing ngalan ipataas, walay pastor maisa, walay relihiyon, walay simbahan. But it's all about Jesus Christ. It's Jesus reigns. So Lord, ibayaw ka na mo ning kagabion. And I pray right now, Lord, to all of the viewers right now, kutob sa maabdan ani nga live, kutob sa makatanaw, kutob sa makakita ani Ginoo, ipabati ibong gahom. Ipabati, Lord, imong presensya, ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. And yes, i-bless sila, Lord. I-comfort sila and andama sila karon sa imong mensahe. Holy Spirit, mamuhat ka. This is your moment. Let your will be done. Father God, thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. This time we have 231 viewers. Okay. Tilibrico Alondra, watching from Jeddah again. Kinsa man ko, Andre. Okay. Shout out Brother Joey Rabe Castro, 1 over subscriber. Thank you so much. Okay. Maglibog ko daghan jud kayo message igsoon. Oh no, comments unya. Dili na ko kuanan ba. So if ever na mo i-request, pwede na lang ninyo igsoon i-send na ko i-PM ko ani nga page igsoon kay basin akong lugaran unya di po ko mo pasensya na mo di ko ka-reply ha. Kay usahay na panahon nga nakabasa ko, nagampo ko ninyo. Pero wa ko'y panahon mo reply kay busy kayo. Imagine tanawa atong followers 125,000. Nya naman ay mo message na ko more than 100. No, say di ko kayo ka response pero nagampo ko. Yes, nagampo kay bawo si Lord and Exo. Okay? So again, before pa kita mag-start, just continue to mention your friends and loved ones in the comment section and continue to type at followers at highlights and at everyone para makabantay sila. This time we have 233 okay viewers. Sige, let's go. Alright, yes. Murag na ay hapit nagdebate. Asa mo nagdebate, ayaw mong debate diri i-block la jud mo. Name pop out manggod nga mga doktrina ba. Brother Alvin Alan, thank you so much, brother. Ikaw na bahala diha. Okay. Again, anyway, ang atong topic karon sa atong hisgutan karon is about prayer and no. Kana bitawng it's about our faithfulness ni Lord, no? Ang atong pagkamatinud-anon sa Ginoo, ang atong pagkamanadlokon sa Ginoo igsoon, ang atong pagkamatinumanon sa iyang sugo igsoon. Once matinud-anon ta, once matinumanon ta sugo sa Ginoo. Kung unsa tong ihangyo niya igsoon, kabanlo ba mo, matandog siya. Amen. Continue preaching, Pastor. God bless. Thank you, sir. Thank you, Brad. Igsoong Adonis Adiaton Jr. Okay. Again, ang atong topic karon is about kanabitong ang atuang pagkamatinud-anon sa Ginoo, ang atuang pagka-faithful niya, faithfulness. Dili day siya makawang igsoon kay once nagbinuotan ta sa Ginoo. Unya mohangyo bitaw ta niya, natay hangyo ni Lord igsoon. Matandog yung kasing-kasing ngano man matinud-anon man ta niya. Okay? So natay basahon diri mga igsoon nga story sa usa ka hari. Naginganlag si haring sa English ani si Hezekiah man eh. Ezekias sa Bisaya igsoon. So akong basahon mga igsoon ang dos mga hari kapitulo 20 versikulo 1 hangtod sa 6. Okay? Again, dos mga hari kapitulo 20 versikulo 1 hangtod sa 6. Okay? Akong basahon. Niadtong panahon na nasakit si Ezekias ug himalatyo na. Unya miadto kaniya si Isaias ang anak ni Amos. Ug ingnan siya kini ang giingon sa Ginoo. Pangandam kay mamatay ka na. Okay? Kani si Isaias is propeta ni sa igsoon. Unya si prophet Isaiah gisultian siya sa Ginoo sa mensahe para ni
Ezekias, Haring Ezekias. Okay? So, ang content mga igsoon sa mensahe is, mauni, kinang-ingon sa Ginoo, pangandam kay mamatay ka na. Okay? Mitubag si Ezekias sa, miatubang sa pagkadungog ni Ezekias, igsoon, mauna ni, miatubang si Ezekias, verse 2, miatubang si Ezekias sa bungbong ug nagampo siya sa Ginoo. Siya maingon, O Ginoo, hinumdumi in taon nga nagmatinumanon ako diha kanimo, sa bugos kong kasing-kasing ug gibuhat ko ang mga anak makapahimuot kanimo. Unya midangoy-ngoy si Ezekias ning hilak. Verse 4, mibiya si Isaias sa hari apan sa wala pagani siya makagawas sa tunga-tunga nga hawanan sa palasyo. Giingnan siya sa Ginoo, balik ngadto kang Ezekias nga pangulo sa akong katawhan, ug ingna siya nga kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Ayuhon ko ikaw ug sa ikatulong adlaw lakaw ngadto sa templo. Wow. Dugangan ko 15 ka tuig ang imong kinabuhi ug luwason ko ikaw ug kining syudara gikan sa hari sa Assyria, panalipdan ko kining syudara tungod ug alang sa akong ngalan ug sa akong sulugoon nga si David, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So ang nadungog nato igsoon mao ang story ni King Hezekiah, Haring Ezekias og ni propeta Isaias. Amen. So sa kadlaw igsoon nasakit si Haring Ezekias, no? Unya ang iyang sakit grabe kayo ngano man pastor tungod kay himalatyo na siya. So ang sakit ni Ezekias igsoon ni Haring Ezekiah makapatay, no? Ang ingon dire usa ka adlaw nasakit siya og himalatyo na, no? So murag nagpinal na ni si Haring Ezekias ba, no? Nagpinal, himalatyon, no? Nagpaabot na lang siya sa kamatayon, no? Mao na nga ang propeta mga igsoon alagad sa Ginoo nga ginganlag si propeta Isaias, gipadaygan sa Ginoo, giistoryahan sa Ginoo, gitagaan siya mensahe sa Ginoo nga mauni mensahe para sa akong pangulo nga si sa akong pangulo sa akong katawan kay hari man ni nga si Haring Ezekias mauni. So sa diyang na-receive ni prophet Isaiah ang message ni Lord, iya dayon ning gisulti, iya dayon ning gi-deliver ngadto ni Haring Ezekias. Og ang unod sa mensahe mga igsoon sa Ginoo, ang content mauni, pangandam kay mamatay ka na. Igsoon, sultian ko kamo, ang nagsultian ni ang Ginoo through prophet Isaiah, no? So dili na lang ni ingon nga gikan lang ni tumo-tumo ni nga istorya nga namugna lamang ni propeta Isaias. Amen. Dili ni ingon nga ginusto ni Isaias igsoon nga nagbuot-buot siya mensahe ngadto ni Haring Ezekias, kundili pulong yun sa Ginoo, mensahe gikan sa Ginoo nga giingnan siya adto si Haring Ezekias. Ningon ang Ginoo, ningon ang Ginoo ni propeta Isaias igsoon, adto kining hari nga si Haring Ezekias, ingna siya pangandam kay mamatay ka na. Kay balo na ba yata igsoon? Once si Lord musulti, matuma na. Kung si Lord musulti, gahi na bakwion. Amen? It will come to pass, igsoon. May tabo yun na. Ano man, si Lord man sulti, gamahanan siya. No? O dili siya pare sa tao. Dili tao ang nagsulti, Diyos. Amen? So niingon siya ngadto ni propeta Isaias, ingna si Haring Ezekias, nga pangandam kay mamatay ka na. So sa diyang gisulti kini ni propeta Isaias ngadto ni Haring Ezekias igsoon, tanaw ang response sa hari. Luoy kayo sa verse 2. Mga Hari 20 versikulo 2. Ningingon diri mo ni ang response ni Haring Ezekias igsoon sa message nga gikan sa Ginoo through prophet Isaiah. Okay, niingon siya sa verse 2. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nagampo siya sa Ginoo. Wow, siya maingon, O Ginoo, hinumdumi in taon nga nagmatinumanon. Underline that word. Okay? Nagmatinumanon ako diha kanimo, no? Kanang word nga nagmatinumanon ayaw wad karon sa imong una igsoon o kasing-kasing. Amen. Nagmatinumanon ako
Diha kanimo, yun na pagi apelido na pa'y sumpay sa bugos kong kasing-kasing. Di ba? Karon mga igsoon, huno naa, matinumanon or nagmatinumanon sa bugos kong kasing-kasing si kinsa, si Haring Ezekias. Dapag yun, o gibuhat ko ang makapahimuot kanimo. Wow, tulo na. Tulo na ka mga importanteng butang igsoon nga gisulti or importante og pinakbugat nga pulong nga gisulti ni Haring Ezekias ngadto sa Ginoo. Una, ingon siya, hinumdumi nga ako nagmatinud-anon kanimo. Dili lang ingon nga nagmatinud-anon nga kana bitawng mantinil ra nga pagkamatinud-anon, kung dili nagmatinud-anon si Haring Ezekias sa bugos niyang kasing-kasing. It means mga igsoon, sa tibuok niyang kasing-kasing matinud-anon siya sa Ginoo. Plus na pagyud, gibuhat lang niya daw ang mga nakapahimuot sa Ginoo. So wala siya nagbuhat sa iyang pagkahari og mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo. Ang gibuhat lamang ni Haring Ezekias igsoon mga butang nga nakapalipay, mga butang nga nakapahimuot or nakapahimaya sa Ginoo. Tulo ka mga butang o bugat nga pulong igsoon. Mao ang content sa prayer ni Haring Ezekias. Unya pag human ana naghilak siya, nagdangoy-ngoy. No? Nagampo siya sa iyang tibok niyang kasing-kasing, nagdangoy-ngoy siya. Ning ingon siya, Ginoo, hinumdumi kining imong ubos nga alagad. Nga ako nagmatinud-ano nimo sa bugos kong kasing-kasing. Hinumdumi, Ginoo, nga ako nagbuhat lamang og mga butang nga nakapahimuot kanimo. Amen. Unya dayon, midangoy-ngoy si Ezekias. And what happened to verse 4 igsoon mauni? Na-amaze ko ani sa response ni Lord. Sa verse 4 nag-ingon diri, 2 Hari 20 versikulo 4. Mibiya si Isaiah sa hari, apan sa wala pa gani siya makagawas sa tunga-tunga nga hawanan sa palasyo, giingnan siya sa Ginoo. Balik ngadto kang Ezekias, nga pangulo sa akong katawhan. Ug ingna siya kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Wow! Igsoon. Paghuman og sulti ni propeta Isaias kay kani si Isaias igsoon. Propeta ni so kabalo naman ta ang trabaho sa prophet tighatod na gina sa mensahe sa Ginoo. So ang iyang giana kanang adlaw that moment igso ni prophet Isaiah is to deliver the message from the Lord ngadto ni Haring Ezekias. Ang iyang mensahe mubo ra pangandam kay mamatay ka na. Apan igsoon, mao lagi ni nakabenepisyo. Kung kita adunatay kasing-kasing nga matinud-anon sa Ginoo. Kung nagmatinud-anon ta sa Ginoo sa bugos natong kasing-kasing, unya ang atong mga gibuhat nga butang mga nakapahimuot lamang sa Ginoo. Bisan igsoon og mao na unta to. Ending na tatos kinabuhi ni Ezekias igsoon. Nga naman pastor, tungod kay si Lord mismo ni ingon nga ingna prophet Isaiah ingna si Ezekias nga mangandam kay mamatay ka na. Pero abi yung mga igsoon, tungod kay si Haring Ezekias usa ka hari nga matinud-anon sa Ginoo sa bugos niyang kasing-kasing. Usa ka hari nga nagbuhat lamang og mga butang nga nakapahimuot sa Ginoo. Unya ning hilak siya og nihangyo sa Ginoo. Sa diyang nadungog sa Ginoo igsoon ang hilak ni Haring Ezekias, natandog siya. Amen. Natandog siya igsoon og niingon siya dayon, Isaias, ingon siya dayon, no? Wa pagali kagawa sa palasyo. Si propeta Isaias niingon ang Ginoo, balik ka dito. Balik ngadto. Balik ka ang akong pangulo sa akong katawhan nga ginganlag si Haring Ezekias. Adtua dito, ingna, nga nadungog nako ang iyang pag-ampog, nakita nako ang iyang mga luha. Tanawa.
Kaniring mga anak sa Ginoo, mga igsoon nga matinud-anon. Iyang mga anak nga mahinadloko niya, mga anak sa Ginoo nga wala mi compromise sa kalibutan. Wala na kinabuhi nga kalibutanon, worldly kung dili balaan. Holy, no? Kung ang mga anak sa Ginoo igsoon matinud-anon sa Ginoo sa tibuok or bugos nilang kasing-kasing, nagbuhat lamang sa mga butang nga nakapaymaya sa Ginoo. Kung kana day sila'y muhangyo, muhilak, muampo, matandog ang Ginoo. Sama sa naitabo ni Haring Ezekias igsoon. Ginesisyon na sa Ginoo. Kinsa nagdesisyon? Dili tao, Ginoo mismo. Igna siya na mangandam kay mamatay na siya karon. No? Again igsoon, ang nag-istorya na dili si Propeta Isaias, ang Ginoo mismo. True Prophet Isaiah nga i-deliver ning mensahe ngadto ni Haring Ezekias. Ingna siya nga mamatay siya, paandama kay mamatay siya. Ang Ginoo mismo ni sulti ana, igsoon. Ug kabalo na tawan si Lord mo sulti gahi na mabakwi. Kay dili siya tao, Dios siya. Amen. Ug dili to gama-gama, tumo-tumo lamang nga mensahe ni Propeta Isaias, gikan gyud sa Ginoo. Pero abi niyo maigsoon ang nakanindot tungod kay si si Ezekias igsoon. Usam day katawo nga matinud-anon sa Ginoo sa bug-os niyang kasing-kasing. Usa siya kaalagad sa Ginoo nga nagbuhat lamang sa mga butang nga nakapahimuot sa Ginoo. Ang resulta igsoon, sa ning dangoy-ngoy siya, ning hilak siya mga igsoon sa Ginoo. Nihangyo siya. Natandog ang kasing-kasing sa Ginoo. Natandog ang kasing-kasing sa ato ang langit nung Amahan. Kay nga naman, ang ning hilak, ang ning dangoy-ngoy, ang ning ampo, matinud-anon man niya. Ang ning ampo igsoon, nagbuhat lamang sa kabubuton sa Ginoo. Ang gingon diri kay gibuhat lamang niya ang mga butang. Tugnaw na. Makapahimuot sa Ginoo. No? Sumaw na nga murag iyang giingnan ba naningil Lord, di ba? Atong niaging mga panahon nga wala pa kuani nga balatian, kabalo jud ka nga matinud-anon ko nimo. May nadlukon ko nimo, nagbuhat lamang ko sa mga butang nga nakapaymaya nimo. Wala ko ni compromise. Wala ko nagkinalibutan nun. Wala ko nag-worldly, nag-godly ko, or nagkinabuhi ko nga balaan, no? So, ako nabantayan, Igsoon, paminaw mo. Igsoon, kung matinud-anon lang dito sa atong langit nung Amahan, kung matinud-anon lang taniya sa bugos natong kasing-kasing, kung ang atong gibuhat lamang mga butang nga nakapahimaya, nakapalipay, nakapahimuot sa Ginoo, kada sangpit nimo sa Ginoo, kada hilak nimo, matandog siya. Kalami, magkanindot. Amen? Natandog ang Ginoo sa hilak ni Ezekias. Kaya nga naman, ang ning hilak, matinud-anon man sa Ginoo. Ang ning hilak, nagbuhat lamang og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Mao na hinungdan nga natandog. Bisan ning release na og pulong ang Ginoo nga, pandama siya kay mamatay na siya. Giusab, gibakwe. Di ba? Ang pag-ampo di ay sa mga tao nga may nadlukon sa Ginoo. Ang pag-ampo sa mga tao nga adunay kasing-kasing nga matinud-anon sa Ginoo. Makausab igsuon sa panghitabo. Makausab even sa desisyon ni Lord. Amen. Nausab tanawa. Okay? Padayon ta sa verse 5, okay? Dos mga hari para sa bag-o pa nakapas. Dos mga hari 25. Okay? Kapitulo 20, versikulo 5. Balik ngadto kang Ezekias ang Ginoo niingon nga pangulo sa akong katawhan og ingna siya nga kini ang giingon sa Ginoo. Ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong mga pag-ampo or imong pag-ampo og nakita ko ang imong mga luha. Di ba? Ayuhon ko ikaw ug sa ikatulong adlaw lakaw ngadto sa templo. Dugangan ko 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Og napadod luwason ko ikaw
og kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Dapat joy pabor panalipdan ko kining syudara tungod og alang sa akong ngalan og sa akong sulugoon nga si David. Wow. No? Igsoon imbis si Haring Hezekiah mamatay na unta. Okay? Ingon si Lord igsoon ngadto ni propeta Isaias nga ingna si Haring Hezekiah nga pangandam kay mamatay na ka. No? Mismo ang Diyos nagsulti nga mamatay na siya. Apan sa dihang ning hilak si Hezekiah igsoon. Sa diyang iyang nadungog sa Ginoo ang iyang danguy-nguy. Ug sa diyang iyang nakita iyang luha, natandog siya. Nganuman, matandog yun ang Ginoo kung kita matinud-anon niya. Listen. To all of the viewers right now, 300 plus viewers, listen, look at me. Kung kita day matinud-anon sa Ginoo, kung kita mahinadlukon sa Ginoo, kung kita nagbuhat lamang sa mga butang nga nakapahimuot sa Ginoo, mga nagsudsubay lamang ta sa plano o kabubuton sa Ginoo igsoon, sa panahon day nga kita mohilak, sa panahon nga kita mohangyo sa Ginoo, once makita ni Lord ang atong luha niya, kita matinud-ano niya, matandog siya, o kung unsa man ang hinungdan sa imong luha, i-grant na ni Lord, tubagon sa Ginoo. Kung unsa atong hangyo sa Ginoo igsoon, tubagon sa Ginoo. Ang pag-ampo di ay sa mga tao nga matinud-anon sa Ginoo, sa mga tao nga mahinadlokon sa Ginoo, makapausab sa sitwasyon. Naay milagro, naay gitawag og sudden change of a situation. Ngano man, kalit lang. Ang Ginoo ning ingon, pandama siya kay mamatay siya karon. Pero there's a sudden change igsoon. Wa pa gali kaabot kagawas si propeta Isaias sa templo o sa palasyo. Miingon na po na Ginoo, balik. Di ba? Kalit nga pag-usab sa desisyon tungod sa pag-ampo sa iyang alagad nga matinud-ano niya. Amen? Yun sa response, di ba? Instead nga patyo na siya, mamatay na siya itong time, gi-extensionan og another 15 years. Sayunan baka 15 katuig kadaghan, anak. Extendan kag usa ka tuig, grabe na ng grasya igsoon. Extendan kag 3 ka tuig, 2 ka tuig, grabe na ng grasya igsoon kay mamatay na gud siya atong adlaw, mamatay na siya ato. Nanay desisyon si Lord. Pero tungod kay mihangyo man lagi, niyang naghangyo, di man maikog man si Lord mobalibad, di man siya kabalibad ngano man. Kay ang ning hilak, ang ning hangyo usaman ka tawo nga may nadloko niya. Usa ka alagad niya nga nagbuhat lamang og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Usa ka alagad niya nga matinud-ano niya sa tibuok niyang kasing-kasing. Mahinungdan nga nausab. Unya grabe na pa joy favor kay ingon siya, luwason ko ikaw gikan aning syudara. Luwason ko ikaw gikan atong hari sa Assyria og panalipdan ko niya, no? Napadyoy pabor. Di ba? Proteksyon. Aside nga na life extension nga 15 years. Napadyoy favor, na proteksyon igsoon. Tungod lamang kay siya nga nihangyo sa Ginoo. Matinud-anon siya sa bugos niyang kasing-kasing. Igsoon, wala ko kailan ninyo. But I want to encourage everyone right now who are watching this time. Igsoon, uban sa grasya sa Ginoo magkinabuhi gud ta nga matinud-anon. Magkinabuhi ta igsoon nga may nadlokon sa Ginoo. Magkinabuhi ta igsoon nga magbuhat lamang gyud sa mga butang nga nalipay ang Ginoo. Once ato nang buhaton. Once magkinabuhi ta nga kanunay subay sa kabubuton sa Ginoo. Sa panahon day nga muhilak ta, sa panahon nga muhangyo ta sa Ginoo, sa panahon nga muluhod ta og moampo, dali matandog ang kasing-kasing sa Ginoo. Wow. Like what happened to prophet like what happened to King Hezekiah. Sa panahon nga mamatay na unta siya kanang adlaw. Ning ingon mismo si propeta Isaias kay nakadungog siya og mensahe sa Ginoo, pangandam kay mamatay ka na. No? Mamatay na gidesisyon na apan nausab pagyud ang desisyon sa Ginoo. Ngano man tungod kay ang ning hangyo, ang ning hilak, ang ning dangoy-ngoy usa man di ay kakristohanon, kaalagad sa Ginoo
nga naay dakong kahadlok sa Ginoo, nga matinud-anon sa bugos niyang kasing-kasing, nga nagbuhat lamang sa mga butang nga nakapahimuot sa Ginoo, wa nag-apil-apil sa kalibutan, wa ni compromise, wa nagkinalibutan kung dili nagkinabuhing balaan. Amen? Kung ingana day ta igsoon, kung ingana ta ka matinud-anon sa Ginoo, kung ingana atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon sa panahon di ay nga mosangpit ta sa Ginoo. Sa panahon day nga mohangyot, Lord, kuan na Lord, kanang Judith na sa akong utang. Di ba? Kasi na utang niya, aper. Di ba? Lord, Judith na sa akong utang, Ginoo, mubayad na ko, Ginoo, datahon na ako, Ginoo. Lord, gusto ko kaluwasan sa akong tibuok pamilya. Hilakin tayo ka. Lord, gusto ko kaluwasan sa akong classmate, akong kauban sa trabaho, akong kaliwat, kadugo, akong bana, akong asawa. Lord, gusto kong milagro. Lord, gusto ko ani, gusto ko ana. Lord, tabangi ko. Kung kita igsoon mo hangyo, ning hilak ta. No? Nya kita nga ni hangyo aduna tay kasing-kasing nga matinud-anon sa Ginoo. May nadlokon sa Ginoo. Nagbuhat lamang sa mga butang nga nakapahimuot sa atong langitnong Amahan. Di kalikayan, matandog yun ang Ginoo. No? Dali ra tandugon ang dughan sa atong langitnong Amahan. Kung kita nga naghangyo, kung kita nga ning sangpit, kung kita igsoon nga nangaliya ba, usa ka anak niya nga matinud-anon, usa ka Kristohanon nga mahinadlokon niya, ug nagsubay sa iyang kabubuton kanunay, dili kabalibad si Lord. Kung unsa imong hangyo i-grant na. Igsoon, dili lang panghambog ha. Ako ang kasinatian igsoon, akong asawa. Namjud ang asawa na minaw. We're trying our best good nga mahimo ming faithful ni Lord. So in everything we had igsoon, kantanan nga maabot na mo, atagaan ta mo ko anong, ako amo gini example. Sa tanan nga maabot na mo, bahina na mo si Lord, unya. Bisan sa ginagmayng butang na ning kamot mi, uban sa conviction sa Holy Spirit o giya nga magmatinud-anon dyan mi sa Ginoo, no? Sa ministry nga among motibo like this is for salvation lang. Ang among motibo para gyud mahimaya ang Ginoo, dili para pasikat. Kana bitong everything in everything we do this, we do that for the glory of God. Kana bitong naning kamot dyan mi igsoon nga may nadlokon mi sa Ginoo. Bisan gagmay kay nga mga compromise naning kamot mi nga dili namo buhaton. Naning kamot mi nga maglakaw sa pagkabalaan. Naning kamot mi sa kanunay nga magsubay sa kabuton sa Ginoo. Ako nabantayan igsoon, no? Basta naay manglutos na mo, naay mahitabo sa naglutos na mo. Basta naay mandaot na mo, sila may nadaot og makitaan pag ginamo nga nadaot ilang kinabuhi. Grabe igsoon, ingani din ni Lord. Sa panahon pod nga mohangyo mi kay usahay, di man kalikayan, manginahanglan man ta. Naay mga times igsoon nga mangita mi na agid dayon ko, Lord. Wow. Grabe Lord, kabalo jud ka, gihuna-huna pa lang namo. Gitubag na nimo. Wala pa gali mi kabungat Ginoo sa mong gusto pero naa na. No? Kaya kung nakita igsoon once matinud-anon ta sa Ginoo, bisan ang pinitik nimo sa kasing-kasing, bisan ang imuhang mga huna-huna bitaw nga padung pa lang ka, mustorya ni Lord, mao ni akong gusto, ihatag na ni Lord ngano man, kabalo si Lord nimo. Kabalo si Lord because He is an all-knowing God. He knows our desire, no? Atong intention, tanan, motibo. Even ang atong gikinahanglan, it's biblical nga wala pa nato gibungat atong gikinahanglan, kabalo na si Lord ana, no? So once may bawaan na ni Lord, unya nakita ni Lord nga ikaw naglakaw nga matarong, ikaw nagkinabuhi kanunay nga subay siyang kabubuton, automatic gina i-grant ni Lord ang imong desire. Amen. Sama sa nahitabo igsoon ni Haring Ezekias. Mauna unta to ang adlaw nga mamatay na siya, kuhaon na siya, mutaliwan na siya nining kalibutan. Apan sa dihang ninghilak siya, niatubang siya sa bungbong, nagampo siya igsoon. Unya iyang giingnan Ginoo, Lord, hinumdumi in taon nga kining imong ubos nga lagad matinud-anon ni sa bugos kong kasing-kasing. Unya Lord, ang akong gibuhat lamang mga butang nga mahimuot ka. Di ba Lord, katong mga panahon nga ingani, di ba wa ko mi compromise? Di ba gihagad kong tagay, gihagad ko wa jud ko mo siya at bisag kausa.
Lord, ginadaan ko kung sa kaputos siya buwa, adyo ko mo apil, pareha ko ba? Ngana man ko. Lord, mauni, gitintal kong babae, pero wa, adyo ko Ginoo. Kaya nahadlok ko nimo. Lord, mauni na ay time nga mo dishonest ko about sa kwarta, pero giuli, yun ako, Ginoo, kaya di ko gusto makasala nimo. Hinumdumi itong mga panahon, Ginoo, nga na. Igsoon, si Lord igsoon, sa yun na istoryahon. Once makita niya nga ang ninghangyo, ninghilak, nagampo, mahinadlokon sa Ginoo, matinud-anon sa Ginoo, dali ra matandog ang hindughan. Mo na mga igsoon, imagine, mamatay na unta si Haring Ezekias, no? Mamatay na unta. Pero ang response ni Lord tungod kay si Lord na himuot sa kinabuhi niya, kay siya matinud-anon sa Ginoo, gitagaan siya another extension of 15 years, taas kay na igsoon. 15 ka tuig taas ka ayon nga grasya ug pabor sa Ginoo. And aside from that, naay protection pagit sa Ginoo. Against daw sa iyang mga kaaway sa lain-laing nasod, proteksyonan sa Ginoo. Wow! What a blessing and what a favor from the Lord. What a breakthrough. Nganong nahitabo man na. Nganong kalit kayo nga pag-change igsoon sa desisyon sa Ginoo. Tungod kay ang ninghangyo sa Ginoo. Matinud-anon niyang anak. Di siya kabalibad. That is why, tonight, I want to encourage everyone who are watching this time. Igsoon, in every day, in every single day of our lives, or in our daily walk with God sa itong pagkakristohanon, igsoon, maningkamot ta uban sa lamdag sa Espiritu Santo, uban sa tabang, kaluoy o grasya sa Ginoo, nga maglakaw ta nga matinud-anon. Igsoon, ining kalibutan nga daghan kay tentasyon. Niningit-ngit nga kalibutan og dangog kaayo. Usay lisod kayo ang pagkamatinud-anon. Pero kabalo ko uban sa tabang sa Ginoo mahimo nato na. Amen. Barog tas kamatuoran, dili ta mo compromise sa kalibutanon. Barog ta nga magkinabuhi sa pagkabalaan. Barog ta igsoon ingon nga mga anak ni Kristo. Dili ta maulaw igsoon, ipasigarbo na to ang Ginoo. Bahalag dagan mo daot na to katawaan ta, yaga-yagaan ta, barog ta nga anak ta sa Ginoo. Barog ta sa itong pagkakristohanon igsoon. Once ato ng buhaton igsoon nga magmatinud-anon ta sa Ginoo, taliwala sa dagang pagsulay sa panahon nga musangpit ta ni Lord. Sa panahon nga muhangyo ta, samot na og ubanan og luha, di ba? Matandog si Lord. Samot nag-awayon ka, nya makahilak ka, masakitan ka. Matandog yapon si Lord nga naman. Matinud-anon man kaniya. Amen. As what I have said, igsoon, tanan nga ng daot na mo, na daot po. Ning tunglo na mo, na tinunglo hinoon. Yes. Even me, igsoon, ako na mong gitagaan ni example. As far as I remember, tulo ka buk, sigurado ko, tulo ka tao nagpasakit na kung maayo, na deadball na nakaroon. Hilak ako sa Ginoo, Lord, sakita. Kay bawo ka, Lord, nga ako tinud-anay ni. Although ang uban maingon pangwarta, pero Lord, kay bawo ka nga ako pang kaluwasan ni. Ako Lord God pang Ginoo ni. Kay kung pangwarta pa ni Ginoo, dili ko gamito ni mo nga ingani. Dili ko maepektibo. Walay mga mutuo, walay mga kriminal nga madala na ko sa imong tiilan. Lord, kay bawo ka nga tinud-anay ni ko Hilak ko. Pila ka mga adlaw, ang uban ni abot og bulan tuig. Deadball, igsoon. So, ako nabantayan, igsoon. Delikado ning mga anak sa Ginoo nga may nadloko niya. Matinud-anon kay kung naay mangaway nato, si Lord po'y muaway, si Lord manimalos, siya mubayad. Di na ta maghago. Mao nang makulbaan ko igsoon kung naay mangdaot nako. Yes. Labi nang bitaw nga wa kailan ako. Lord, doy kay tabangi Lord. Ayaw in town hilabti. Why it's biblical man God, no? Ako ang mubayad, ako ang manimalos, no? Kunya kung atong i-relate sa kinabuhi ni Haring Ezekias, grabe ang favor ni Lord, no? Grabe pagkatandog sa kasing-kasing sa Ginoo sa dayang nihilak si Ezekias, no? O kinsa tong nihilak? Kinsa si Haring Ezekias? Matinud-anon sa Ginoo sa bugos niyang kasing-kasing. Nagbuhat lamang siya sa mga butang nga nakapahimuot sa Ginoo. May hinungdan nga sa dayang ninghilak siya, nagampo siya, nagluhod, nihangyo sa Ginoo. Automatic. Wapay oras na usab dayon ang una-una sa Ginoo. Ingana ta.
No? Ingana ta ka maimpluwensya sa ingana ta nga naghatag og kalakas sa Ginoo igsoon. Ingana ta kalakas ni Lord once matinud-anon ta niya. Luha nato gibalyo ni Lord. Luha nato igsoon matandog ug matandog ang atong Ginoo. Amen. That is why again I just want to encourage everyone, remind everyone nga uban sa tabang sa Ginoo magkinabuhi kita igsoon nga matinud-anon sa Ginoo. Kaya nga naman kita raman po'y makabenepisyo sa unahan. Kung naay mo abot nga mga kawaladon, mga problema, krisis, grabe na ba ang kalibutan, no? Sadyang mohangyo ta sa Ginoo. Dali ra kayo matandog iyang kasing-kasing. Nga naman, matinud-anon man taniya. May nadlukon man taniya. Nagbuhat malamang lang manta og mga butang nga nakapaymaya kaniya. Ang atong gibuhat para sa kay mayaan sa Ginoo raman kanang mahimuot siya. Amen. Once ato nang buhaton, si Lord dili kabalibad sa imong hangyo igsoon. Amen. Si Lord igsoon dali ra matandog sa atong hangyo. Kay kita nga naghangyo matinud-anon, matinumanon sa sugo sa Ginoo. Masinugtanon sa pulong sa Ginoo. Mao na nga inighangyon to dali ra matandog. Uy, akong anak, bitaw no buutan kay ni. Makaingon ng Ginoo ba? Yes, nak, nakahinumdum ko kung unsa ka nganing barog kas ka matuuran bisag nasakitan ka, bisag ipakauawan ka. Mao nang karon anak. Igrad. Wish or imong prayer, igrad nako. Amen. Inga na ta kalakas ni Lord sa dihang matinud-anon ta. Again, igsoon, niningit-ngit nga kalibutan nga daghan og mga pagsulay, tentasyon. Daghang offer ang kaaway og dangog kayo ang laktan nato nga dalan. Usay lisod kayo ang paglakaw nga matinud-anon. Apan igsoon dili ta ngay mabalaka. Ingon si Pablo igsoon, for I can do all things through Christ who gives me strength. Amen. Makaya na to ang tanan. Makaya na to. Kay nag-uban nato ang Ginoo. Dili ta niya pasagdan saad na niya. Amen. So igsoon again, maglakaw ta nga matinud-anon, may nadlokon sa Ginoo, maglakaw ta sa pagkabalaan, ingon nga siya nga nagtawag nato nagbalaan man. Maglakaw ta nga naay kahadlok sa Ginoo. Ngano man kita ra gihapoy makabenepisyo ana. Usa ka adlaw sa naatas kagipitan kawaladon problema. Sa panahon nga musangpit ta niya, dili siya magduha-duha pagtubag sa tua. Dili siya magduha-duha paghatag og milagro, pagtagbo sa tong panginahanglan. Ngano man, kay matinud-anon man ta niya. Amen? Let's pray. Father God, thanks so much for your message tonight. Salamat Ginoo sa imong presensya, sa imong mensahe. Nga imo ming gipahinumduman, Lord, nga importante nga matinud-anon dyan mi. Imo ming gipahinumduman, Ginoo, nga importante namo ingon nga mga followers nimo, mga Kristohanon, masinugtanon gid mi sa imong sugo. Buhaton lamang namo, Ginoo, ang mga butang nga makapahimuot kanimo. Kay sa unahan na adyoy ganti. Kay kung amo nang buhaton, Ginoo, nga may nadlokon minimo, sama ni Haring Ezekias, sa panahon nga mo sangpit minimo, muhilak mi, muhangyo mi, Ginoo, dili jud ka mo balibad ka namo. Tungod kay matinud-anon minimo, Lord God. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now, Lord God. Even though sometimes it's really hard to be faithful, Lord God, to you. Nining kalibutan nga grabe kadangog, usay lisod nga magmatinud-anon, but Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now, Lord God, nga mahimo jud ming matinud-anon nimo, Ginoo, sa tanan nga area sa mong kinabuhi. Mahimo ming honest nimo in every areas of our lives, Lord God. Mahimo ming mahinadlokon nimo kanunay, Lord God. Kay kami ray makabenepisyo sa unahan. Usa ka adlaw, Ginoo, kung naamis kagipitan nya mo sangpit mi kanimo, dili jud ka magduduha pagtubag, Ginoo. Dali ra matandog imong kasing-kasing tungod kay matinud-anon minimo. So again, Lord God, right now I pray to all of the viewers right now, himu aming mahinadloko nimo, Ginoo. Himu aming matinud-anon, Lord God, nga dili mi magapil-apil sa mga binuhatan, Ginoo, nga wa ka malipay. Kun dili ang tanan namong buhaton makapahimuot lamang nimo. Lord God,
Without you, we are nothing. Wala mi mahimo kung wala ikaw. So tabangi mi Ginoo. Dili lalim, lisod man ang paglakaw, pagsubay sa imong kabubuton apan ning saad ka sa imong pulong. According to Saint Paul, nga mahimo namo ang tanan tungod kay ikaw maghatag na mog pinasahi nga kusog for us to overcome. Para namo Ginoo nga mahimo ming victorious sa tanang mga battles nga mo ang masugatan knowing that you are on our side, Lord God. And as long as naa ka namo sa among side, ang kadaugan kanunay sa naa namo, Lord God. Again, Lord, tabangi mi nga mahimo ming matinud-anon nimo Ginoo. Right now, Lord God, I pray to all of the viewers kung naay nagtan-aw karon, Lord God, nga kabalo siya nga dili siya faithful nimo, dili siya honest, Lord God, tabangi siya Ginoo. Tabangi siya Ginoo nga magkinabuhi siya nga from now on nga mahimo na siyang matinud-anon nimo Ginoo. Tagay siya kaiso Ginoo mo desisyon sa mga butang, bisan sakit, basta lang Ginoo. Mahimo siyang matinud-anon sa iyang desisyon, Lord God. Lord, again I pray i-bless kanang mga viewers karon, Lord God. Panalangini sila, tabangi sila sa ilang mga struggle, ilang mga problema Ginoo. I pray to all of the viewers right now, Lord God, unsa man ilang kinahanglan karon, tanan nga makakita ani kutob sa maabtan ani Ginoo. Kutob sa makadungog ani nga live Ginoo, ani nga message, Lord God. I pray, Lord God, nga mamuhat ka Ginoo sa ilang kinabuhi. Unsa man Ginoo ang ilahang problema, ilang struggle, ilang kabugat. Unsa man Ginoo ang ilahang gikinahanglan. Unsa man ilang suliran karon. Sulbara Ginoo, tagaig solusyon, tagaig pamaagi Ginoo para ma-solve ang ilang problema. Labaw sa tanan, Lord God, ipasinati ang imuhang milagro. Ipasinati imong talagsaon Ginoo nga lihok sa ilang sitwasyon karon Ginoo. Unsa man ang ilang sitwasyon karon Ginoo nga nagkinahanglan silang milagro nimo. Walay matago nimo Ginoo, nakita nimo ang tanan. Lord God, right now I pray, magmilagro ka ng dapita, muliho ka ng dapita, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' mighty name. And Lord God, this time among gi-claim ang victory. We claim the breakthrough. Among gi-claim ang blessing Ginoo. Abor gikan kanimo, panalangin kay bulungang butang gikan kanimo. Among gi-claim among ning giangkon Ginoo uban sa pagtuo karon dayon Ginoo, in Jesus' name. Ang miracle, ang tanan Ginoo, financial breakthrough, kaluwasan, kagawasan sa makadaot nga bisyo, tanan-tanan Ginoo nga sigun sa amo ang gikinahanglan karon, amo kining angkonon uban sa dakong pagtuo. And I pray, Lord God, himua lamang ming angayan, kapiyalan, kasaligan, aron imo ming bubuan Ginoo. Mao kini mong pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus, nga mao mong bugtong og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Tugnaw. So mga igsoon, that's all for tonight. Salamat sa inyong pakiguban ako. Okay? Ay, salamat sa Ginoo. Okay? And pwede ko pampo, Pastor, makabalik unta ko sa matinud-anong kasing-kasing sa Ginoo. I-appeal ti ka sa personal prayer na ko, Brad. Okay? Roy Christian. Okay? Brad, may problema. I will include you in my personal prayer. Okay? Shout out, Pastor G. Busol. God bless. Pastor, God bless. God bless. Okay? Again, that's all for tonight. Mao ni atong mensahe and akong gipasalamatan again atong mga subscribers. Thank you so much to mga followers, new followers. Welcome kay mo diri. Unya sa atong mga viewers na uban nag-send og stars. Salamat kayo. Kabalo na mo kinsa mo. And ato ning enig so on, but before that akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. And anyway, before na ko ni Eno, sa tanang mga taga Buena Vista, Bohol, o ari sa Buena Vista, Inabanga, Hitapi, Talibon, sa taga Bohol, igsoon ay naday mi crusade, no? Nga mahitabo sa Cultural Center sa Buena Vista, Bohol. So, usa ko sa speaker, na ako sa last night, May 12. Okay? See you! Ug sa mga brad na ko na sa Buena Vista, see you. Okay?
Okay, that's all for tonight. Igsoon ako nagaampo kanunay nga sa tanan nga mupahulay karong gabi mga tulog ang protection ni Lord, ang iyahang presensya mag-uban kanato. Amen. Sapnayon ta sa iyang mga manulunda. Walay may tabo nato. Safe and sound. Amen. Unya sa tanan po nga nasa lain-lain kanasuran nga nagtan-aw karon nga buntag ron udto or hapon, I pray nga proteksyonan mo sa Ginoo as well. Tanan yung mga lakang giyan sa Ginoo, i-bless ni Lord tanang buhat sa inyong kamot. Unya sa mga OFW, paboran mo sa inyong mga amo, no? Favor ni Lord, basta favor ni Lord is upon you in Jesus name. Pastor, gusto ko og kaluwasan sa akong mga anak. Pastor, og akong mga anak, pastor. Atong i-pray na igsoon. Nanawa na. Patience, virtue. Ako maning i-appeal sa akong personal prayer. Okay, thank you. Sige, i-appeal na to, no? So again, that's all for tonight, igsoon. Kabalo na mo sa akong ikabilin. Ampo, niya amping ta kanunay. Amen? Niya ako kanunay, resad ko mag-ampo ninyo. Basta ka mo ampo, sada niya amping, sad. Kaya di man po pwede, puro mo ampo, niya way amping-amping. Amen? Ampo, uban sa pag-amping, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Okay? Good night, everyone. See you tomorrow. God bless. To God be all the glory again.